para gid nako, the dam is the answer to all of this, no? Matud pa ni Cebu City Councilor Joel Garganera nga ang pagpatukod og bag-ong water dam ang tubag sa kakuwang sa tubig human nga gideklarar sa Cebu City government nga ana-ana ubos sa water crisis ang dakbayan. We spend like 29 billion, I believe, for BRT. Why not for dam? Nagkanayon si Garganera nga siyang pagsuroy sa mga tinubdan sa tubig sa syudad, miabot na sa 20 to 30% ang pag-ubos sa level sa tubig sa Lusaran Dam. Tungod niini, dunay mga water tankers nga mag-apod-apod og tubig matag adlaw sa mga nagkadayang barangay sa dakbayan. Gani mo kabat ngadto sa 97 million pesos ang gigahin sa Cebu City Government alang sa pag-alibyo sa mga naapektuhan sa El Nino, lakip na ang agriculture sector. Ug tungod sa pasidaan sa pag-asa nga mas mosamot pagyud ang kainit nga atong masinati sa mosunod nga mga buwan, tambag ni Dr. Mary Jean Loreche nga kinahanglan nga bantayan og pag-ayo ang usa sa mga vulnerable sectors sa atong katilingban, ang mga senior citizens. Kung kaniadto atong giingon 6 to 8 glasses of water per day, mo man na siya ang atoan dapat nga standard nato. But when you're an older adult, especially in weather or in conditions where the temperature is very high, you can increase your water intake to up to 10 glasses per day. For older adults, you can take your baths 3 times a day if you like, or maybe at least every day. Sa laing bahin, padayon sab ang pagmonitor sa Department of Veterinary Medicine and Fisheries kung DVMF sa mga kahayupan sa umahan. We are conducting surveillance, especially now na not only, especially for the El Nino, there might be a tendency na manggawas yun ni ang mga livestock animal diseases, especially the transboundary diseases. This is avian influenza, FMD, anthrax could be one. Then we have to provide rehydration for those animals to check the status, the health status nila karon. Gawa sa rehydration sa mga hayupan, mihatag sab ang DVMF og libreng purga og vitamin sa mga baka, kanding ug kabaw sa mga local farmers sa dakbayan. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.